Karon atong pag-aambitan ang mga pagbasa sa unang Domingo sa Kwaresma. Kung atong minumduman, niadtong miaging Domingo, mao ang katapusang Domingo sa ordinaryo nga panahon. Didto nagahisgot mahitungod sa rason nganong magbalaan ta. Ug didto sa gihisgutan sa mga pagbasa ang pamaagi sa pagbalaan. So nini karong Domingo gihisgutan sa dinhi ang mga tentasyon. Kay diin kini mga tentasyon, kung ato kini nga entertainon, makaangin kani sa tong pagkabalaan, kay makahimo man kita og sala. Mao na nga dinhi sa unang pagbasa gikutlo sa Henesis 2:7-9, 3:1-7. Dinhi nagahisgot mahitungod sa pagbuhat sa Dios sa tao ug paghumanan niya buhat dinhi sa gihisgutan ang pagtintal sa yawa nga ri sa tao. So kung atong mamatikdan, ang gigamit sa yawa isip takuban sa pagtintal ngadto sa tao, ang ngalan ra gyud sa Ginoo. Matong pag-ingon sa yawa nga gididaan baday kamo niini sa pagkaon sa maong bunga sa kahoy. Gididaan kami, ingon sila sa Adan ug Eva nga gididaan kami kay kumukaon gani kami, mamatay gayud ingon ang yawa. Dili kamo mamatay, mahisama kamo sa Dios. Sumuna ang gigamit sa yawa nga takuban niya ang ngalan sa Ginoo. Sumotong napukan ang unang Adan sa maong tentasyon nga nakasala ang tao. So kung atong i-connect na rin sa Ebanghelyo, mo gihapon tentasyon gihapon. So kinsa man ang gitintal? Si Kristo ang ikaduhang Adan. Kung ang unang Adan napukan sa mong tentasyon, dinhi sa ikaduhang Adan nga mao si Kristo nagmadaugon batok sa tentasyon. Nya mao gihapon kung atong mamatikdan, ang iyang gigamit sa yawa is ang ngalan ra gihapon sa Ginoo, isip takuban niya. So dunay gihimo nga mga pamaagi ang yawa para lang gid madala niya si Kristo. Unang ang takuban ang need ni Kristo. Ang iyang panginahanglan tungod kay nagpuasa naman si Kristo og 40 ka adlaw o 40 ka gabi, mao tong nakita sa yawa nga mao ang panginahanglan ni Kristo, ang need niya kay gigutom na siya. Apan wala may nahimo ang yawa, mao tong napud ang sunod niya nga gigamit nga takuban, mao ang trust ni Kristo ngadto sa Dios. So mao tong ingon na sa yawa ni Kristo, kung tinuod kang anak sa Dios, ambak sa ubos kay magpadalag anghel ang Ginoo kanimo. Nga may nahimo ang yawa, sulayan sa tingang gihimo nga pamaagi ang iyang sa nga pagka-Misaya. Sumonang ingon ang ingon ang yawa nga kung tinuod ka nga Misaya, no, luhod ka nako kay kining mga gingharian ihatag ko kanimo. So mo ang gigamit na sad sa yawa ang iyang pagki-Misaya kay ang gidahon nga moabot nga Misaya sa mga Hudyo mao man ang strong og political nga Misaya. So mo ni karon ang gihimo nga pamaagi sa yawa. So unsa man ang atong connection ini sa atong kinabuhi karon nga kita maka-experience gid kita og mga tentasyon. Unya anindot ra ba ang gamiton sa yawa kay dili na to mailhan ang iyang pagtintal og hantod nga makasala kita. Muna nga ang gitudlo nini karon is i-deny na to. So doon na tayo self-denial ni ining mga atong kaugalingon nga kung dinay moabot nga mga tentasyon. Okay. So kung atong tan-awon dinhi karon sa mga tentasyon ni Kristo, so ang gigamit niya sa yawa is ang need una. Muna diha sa tong adlaw-adlaw nga panginabuhi, usahay mo ni magamit nga tentasyon sa yawa ang atong panginahanglan. Pananglitan, no? Natay panginahanglan nga kwarta. So tungod sa itong panginahanglan nga kwarta, mo ni usay makahuna-una ta og daotang buhat. So sama pananglitan, mo apil ta og pamaligya sa mga illegal, no? Unya usa pa man pananglitan nga mosulod ta og daotang buhat nga mangawat. So kini gigamit ni nga takuban diha sa yawa para gud nga makasala ang tao. So ang una niyang gihimo is gigamit niya ang need. No, sama kang Kristo nga iyang gigamit ang panginahanglan ni Kristo tungod kay gigutom naman siya, mo nang iyang gigamit. So ikaduha,
ang kining trust nato sa Ginoo usahay gamiton ni siyawa nga aron kita dili na mutuo sa Ginoo sa mapanlitan na time nga tungod sa atong mga problema nga kita nagsige tag-ampo duol sa simbahan unya sige ta og hala diha sa simbahan apan moabot ang panahon sa krisis atong kinabuhi mo na nga kita mayon ta nga wala man siguro Ginoo nga nagsige kog ampo sa Ginoo wala man tubaga nga akong mga pag-ampo. So muna nga kita dili na mosimba nga dili na ta mutahod sa simbahan tungod kay wala man dungga ang atong mga pag-ampo. So muna ang gigamit sa yawa nga tentasyon aron kita mahilayo sa Ginoo ug makasala kita sa Ginoo. Muna ang ikaduha nga gigamit sa yawa mo ang trust nato sa Ginoo. Nga ikatulo nga iyang gigamit mao ang power, no? Ang political power diha kay gisaysay dinhi nga gingon sa yawa nga kung tinuod ka nga Misaya ihatag ko kining gingharian kanimo. So ang gidahom sa mga Hudiyo nga Misaya is strong and political nga Misaya. So mo karon nga usahay ang gamiton sa yawa kining atong power, no? Kining atong posisyon. So pananglitan, kung nata sa usa ka posisyon, na diha ang daghang mga tentasyon. Nga naman, kay naay mo suborno kanato, labi na og high ranking official ta, so naa diha ang daghang mga tentasyon. So pananglitan kanang mo tungod sa atong posisyon, dili na ta gusto nga mapulihan, sumuna nga dunay hulhog sa yawa nga ayaw gid papuli. Mo nang tungod niini usahay mudaot na ta sa tumisig ka tawo, parang labi na gihugon-hugon nga mo ipuli kanimo, unya usahay mo sampot gud sa pagpatay, nganuman kay hadlok ta nga mapulihan sa atong usa ka posisyon. Sumuni ang gigamit sa yawa nga mga tentasyon diri kanato. Muna nga gitudloan kita karon sa pag-deny. Mabito na karon sa atong Kwaresma, mo ni karon nga gitudloan kita niining panahon na sa Kwaresma sa atong pag-deny sa atong kaugalingon. Mo na natay fasting and abstinence. So unsa may tuyo nini? Pag-practice sa gyud sa atong kaugalingon nga kung dunay mga atong kagustuhan nga unta atong pugnan. So mo po ni, nga kung dunay offer sa yawa, nga kanato ng mga tentasyon, nga makapugan na punta. So mo ni ang tuyo na ng fasting and abstinence usab. So mo na nga, gitudloan kita sa pag-deny. Mo ni ang gibuhat ni Kristo, nga iyang gidinay tanan ang offer sa yawa. So mo na nga, kung makahimo tanini, so naata sa ikaduhang adan. Apan kung napukan ka, to atas unang adan, nahimutang. So mo karon nga ang gitudlo sa mga pagbasa ngining unang Domingo sa Kwaresma nga kinahanglan unta nga aduna tay self-denial.